O karon sa naghinapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan, Judas Redentor. Wala gitingali puruhan. Nga mahumok pa iyang kasing-kasing. Pero dili na ako siya hunungan. Darla, Tungod kay nahibaw ko siyang utok. Kung matandog na gani ang iyang garbo, grabe na. Kilala nga matagkaroon niya. Ako gisa pahinumduman nga kinahanglan nga dili siya masayop sa iyang mga lakang. o kung masipiat gud siya simba ko? Akong kalimtan nga ako siyang amahan. Ay, hinungdan. Bisa kung sa kangilan sa imong amahan, dili gud nimo nga angay dumtan. Ato na lang siyang ihangad sa langit, Darla. Kanunay na ako. Natuog na baka si Primo. Kunwa pa pangkadi, ako isang patupa. Ay maayo kay wa di ay kandaduhi ang pultahan. Hey, nagsikap. Banyo, nak? Nak? Primo! Anak! May bitubag. Litan ko! Kalit pa ko kung gikuyawan kay wa ka dinisod sa imong kwarto. Diin taman, ha? Nagpangin na ganyan, pero matuog na ko ron. Ay, kuyawa ko. Okay mo, anak, ma. Ha? Grabe ang respeto na ako sa pagkatao ni Bro Jude. Tungod kay di Jude kabayaran o sapi, ang kaayong ipakita ng tawhanan nga rin ako. Sobra ka-espesyal ang pagmahal nga gipanungod ni Bro Jude nga rin ako. Maong ako, in return, mao sa akong ihatag niya. Ang gugma sa usa ka manghod ngadto sa iyang maguwang. Nakadungog pa ka? Kung giunsa ko ana sa pag-insulto sa unang mga adlaw, diha iya nahibaw-an nga nakik-amigo nako ang iyang anak. Og dili pa igo. Nakiksuod yun dumayo nga mga tao nga nipili niya kanhi inanay na nahigbata. Og bibatig tumong pagbasol kung ganong ida pa ning kitabangan aron mao'y magawas nga mananaog sa panahon sa piniliay. Udbangkay ng inyong giingon nga wakyod siya'y ayo. Pwes angay na siyang papahawaon sa iyang pwesto aron magmalinahon. May kaluoy sa taos mga lungsuranon, no? May igong kaisog. Unya, husto sa karga. Para dili niya katawan. Unsay iyang katungod nga mo katawa? Ha, kahilas. Dili ko gustong mutuon og balik sa akong giluwa na. Abi pa lang unya, hugawan ni kagay ko. Human ako mo bakwi sa akong plano. Mingon ako nga, ato, Tay, O siya may problema nga seryoso mo kay Bubag. Storya, ha? Wa pa yung mamaway. ay naghisgot mi sa inyong mayor. Nano naman siya? ang ayan nalagi ko nung Elisa. Mo'y hinugdan nga ako siyang giingnan og balik nga mulansad gyud. Kay doon nagig ko'y pagbatik nga mulusot gyud ting bataatay kung mao ni makigkontra sa mayor. Kay daghan gyud tingali nig dumadapig. Kaya nahibaw ko nga daghan ko ang mupili ini. Kaya nagmata na ang kanhing mga butante ni Mayor Victor. Di na siya humot nila tungkol sa gipakit. Dili na tamangin labot na ng tapita eh. Bisang ganit tingali ang kauglingon niyang anak, di na mo pili niya. Na, mo na dakong balikas kung abandonar kas kaugalingon nimong dugo. Og nagduka na kalo. Duka na lo. Maong ato na ng ikatuga. Maog yun tay. Good night ninyong duha. Darl, please, katog na. How could I? Nga inigpiyong na ako. Nigpiyong na ako sa kumang mata siya may ako makita. Kinsa? Buburang istorya pero naibaw ko. Nakapatandog sa engkarbog ang timang ako nga giskutan. O mitugbaw o mipatugbaw dayon siya sa tingog. O malidag, abi man yag ako paghihapon ang gitawag niyag mga uyamot nga dali ra kay mo paduko sa ilang mga o ug mukupos dayon kun iyan ang banghagan. Nausa naman ang tao na siya sa. Murag, dili na mabangbang ang kangilad sa imbatasan. Human ko niya hinginli. Kung tinuod mga nitong giingon ni Pimo, nga gibaharan gud siya sa imong amahan. Ako'y nahadlok para sa akong amigo, Darl. Tingali ko sa'y mahitabo ni Primo sa Si Primo.
Sa unang higayon, iyagi matilawan ang tinuod na akong kasuko. Nga dili gid mo ilak kung kinsa siya sa akong kinabuhi. Pero akong giampo sa Ginoo. Nga dili lang gid ang tami magkasumpaki. Dar, Mm. may paglaong pa ba si Daddy nga imong pasayloon? Oh. Kung magmatinod, Salamat. Ora na gusto na ako madungog. Himuon ko ng inspirasyon aron pabilin sa ko nga sabton ang hiwing binuhatan sa kong amahan. Luya. Ang importante ba yan ako nga makita ka sa tanang oras na lagsik ka. Paway na. Dili mo sugot ang akong huna-huna. Maumli akong makita sa gayon nga piyungon ako ang akong mga mata. Ang dagway sa akong mga sakop nga kurap. Mga tao nga akong gituhuan nga andam kanunay nga paluyo na ko. Himan-himan. Maura di mo tukmod na ko paingon sa impyerno. Mahibawaan ko lang nga inyo na kong giunay aron mapalpak ang akong transaksyon. Kung ako lang mahibawaan, nga kamo rin naglimbong nako aron masulo ninyo ang sapi nga angay untang makumkum sa ako mga kamot. Bantay lang yun mo. Kay atubangon tag yun mo sa pagrakrak. Kamong tanan! Ha! Nagkinahanglan kong kape. Mugawas lang una ko kay labing siguro. Natuog na ron si Inday. Basi gusto kang mag-coffee. Oh, good job, Inday. Ah? Thank you. Sorry. Kung nalimtan ko ang akong obligasyon nga mukis ni mo mataglakaw ko o muabot ko. Tuon kay nagdibal karon sa kong utok karong panahon na. Ang dili maayong mga panghitabo. Og salamat nga naaka nga makamamuhupay sa bugat na kong dughan. Dali. Sorry, office. Ay, abi ba na ko gusto kang mag-inusara? Nakinalang kong tao nga ako ikasulti karong panahon na. Kay mura kong kayabagon. What? Uy, kuya, wagon! Gubot ang akong huna-huna, Inday. Kay pulos badlungon ang mga tao nga akong ikasugat karong panahon na. Pulos gipatubo ang akong sungay. Lakip na si John? Otro tong animal. Siya nga maulang untay bugtong na akong gilauman kay maulay na hibilin na ako. Pero midugang na hinuon sa kahasol sa akong gibati karon. Ay, ngano nakaingon ka man, anak? Kaya mo may anhilang. Aron ko warningan nga dili gihilabtan ang ingrato nga primo. Ha! Mapatay na ko siyang apel. Uy, in town. Kanang... ikaw ba, mamis gani ni mo ang simbahan, no? Kung dili na gani ka makasimba, no? Ingon na dayo ni anak ibog sinultihan. Kapoy pa kauning nun eh. Kapoy pa kauning nun. Pasimba-simba ko luhay ta. Pero dihas itong nahuna, kay naglatagaw sa ubang mga butang. Inay maminaw og mosabot sa wali sa pari, kita mismo nga taglawas. Bation ba kahilas sa itong kagalingon? Kining Veg. Paninguhaon ni mo nga ma-focus jud sa Ginoo ang imong atensyon. Kung naa ka na sa sulod sa iyang Pinoy-anan. Han? Please take good care of your heart. Hey. Hoy, ngano ka, oy? Han, awan ni TV ka. Ano mahilak man ka, oy? Dahil ubos ko. Ay. Gisakitan kay ko nga mismo ang kaugalingon akong anak. Libahad na ako.
nga manubag kung kuniya kung akong hilabtan si Primo. Kay nga naman di ay. Usap di kaso ni Primo diha nimo. Buutan mo na si Primo, han. Maui mong pagtuo. Ha! Ingrato siyang dako. Human ako sa himo ang tao, makaako pa siya sa pagtuntun ako. Ikaw gitunto ka ni Primo? Giunsa man ka? Mihangyo gyud ko niya. Nga makigsulti ko ng inyong giingon nga iyang inahan. Nga ang tinuod. Iya raman ay kining iyaan. Pero ang hanggaw, gipatuo ko nga milargan ko sa gawas ang maong babae. Himan-himan, ako lang nahibawan. Nga naari gini ay sabay sa bungtod nga iyang napalit di nagpuyusan ang tarantadong si Primo. Ay, teks agad. Big deal na para nimo ang gibuhat ni Primo? Ha! Basig na ibugat nga rason ba kung nga nung iya kining gibuhat. Ubasin kon, maapasad to'y pag-abot ni Madam Madeleine gikan sa gawas nang imo siyang nakitaan. Ay, ayaw lang una og kasuko. So taag yun una, unsa ang tinuod. Aron dili sad ka masayop sa pagbatig kasuko sa tao, nga tingalig wa gyud nahimong sala diha nimo. Ni Gugong. Kapoy. Ustisya. Aron magkapaway. Unsa? Gusto ko mapaway. Kapoy. Ayosa. Noy. Balik sa Noy. Noy, balik sa Noy. Darl? Noy. Uy! Balik. Oh, Jude! salamat. Salamat! Nga may balik ka. Darl, okay ka lang, ha? Darl, nagkugadlo ka, please. Nanindong na nga akong balibo, Darl. Naon sa mo diha? Tay, sud lang. Wala kang daduhi ang pultahan. Sa may problema? Ilan tayo balik sa John? Wa man, tay. Maulay ako namatan nga. Hapit na ni siya uruma. Payam na dito, big! Kadyot. Ay, John! Pastilan. Inom sa tubig. Salamat, tay. kasing gito na kayo ko ganiha nga nagtanaw niya nga naglimbag-limbag. Unya, naglisod og kinhawa. Murag mabugto ang iyang kinhawa. Unya, kadit lang nga mibangon. Tungod kay mo, murag diagi sa kong atubangan si Noy Gugong. Unsa? Oh, diagi siya sa kong pananaw. Gikan nga, nagpanawag na ako sa layo. Inanay nga miduol. Nagayog hostisya. Kay gikapoy na kuno siya. Gusto na kuno siyang mupahuway. Hala, kisa makantawanan namatay ang makapahuway og tarong kung wa matagig hostisya ang iyang kamatayon. Tay, Ay! Oy, ang gugong, oy! usa may maayong buhat, tay. Pamisahan ang iyang kalag. Maura na. Ana lang, Ila. Ana lang, Jude. Dili tingali na paigo. Ha? Doon na tingali laing lakang. Nga mas makatabang yun.
aron hingpit ang makapahuway si Noy Gugong. Jude, Unsay buot mo'y pasabot. maorgin na'y angay, buhaton. Para makapahuway sa hingpit ang usa ka kalag nga mipanaw na. Pamisahan. Pabindisyonan ang iyang lubong. Pero, Ayog saki ang kamatuoran bahin sa hinungdan. Kung nganong nagpakamatay si Noy Gugong, Jude. Ayaw naghimo ang rason, aron sa kamaghimo og laka nga makadaot na niya hinuon sa imong kaugalingon. Pasag di nga ang panahon mo imusulbad ining tanan. Dili kay mangita ka na sagdan, aron mo samot og kasuko nimo ang imong amahan. Ila, Nakaila ka kung unsa kataas sa karabo sa imong amahan. Gusto ka nga mo samot unya kalayo ang iyong pagbati nimo? Oh, dako kayog sa ang imong amahan nga rin ako. Pero bisan pa anak, dili ko gusto nga maguba ang inyong relasyon isip amahan ug anak. Naibaw ko nga luyo sa mga kasaypanan nga nahimo ni Daddy. Wa gyud matibangi ang pagmahal nga imong gipahinungod niya. Mopagawas ka man tuod sa imong kasuko, pero ilahom sa imong dukan. Suod sa imong kasing-kasing. Naa ang dakong pagbasol kung makalabay ka og bati nga pong sa imong amahan. Ana na lang muna, dong. Ato na lang iyampo nga magmalinaw ang si Gugong sa iya nga pagpahulay. Pasagda na lang nato nga ang kahigayunan ha mo solbalin ng tanan. Haba! Nga maoy mo palutaw sa kamatulan. sa inyong pagtuo, makatabang ka ang akong pagpakahilom, bisag nahibawtas kamatuoran? May giyag-yag man nga hitabo si Gugong. Pero wa man tay ikapakita nga ebidensya dong. Naong, o sabay atong mahimo. Usa pa, imong amahan ang concern sa maong hitabo. Makaako ka ba sa pagtukmo ni Daddy sa kadaot? Ginoo ko. Unsa may maayo na kong buhaton. Gikan ko sa munisipyo niyang hapon. Dili na ako makapauli, ha? Tungod kay doon ako importanteng atimanon dito sa siyudad. Ayaw na kukuha ta. Kay ugma patingali ko mabalik o dili ba sa sunod adlaw. Nga na, sige God, maumang kaha. O gagibahag tambal ha, ayaw kalimte. Nga oras ting kaon, mukaon kagayo dayon. Dili paabuto niya, mapasaran ka, ha? And remember, you're not getting any younger. In English to, ha? Mau mag-amping ka. Pag-amping, kung gusto ka pang makaabot sa umaabot ng eleksyon. Sabot ka. Muabot ko, eh. Ganun dili. Dugay pang nga mamatay si Victor Redentor, Inday. Darl, manimba ta. Ready na gani ko? Oh my God! Ba't hindi ka nagsabi? Ang daya mo naman. Busy man kay ka nga nagkuri-kuri sa kusina. Mga wala sa tika disturbo ha. Nangandam na lang ko. Aron igo na lang ko nga magpaabot nimo kung ikaw na sa imo atiman sa imong hitsura. Tikasan ka ha. Sige, kadiyatra ko. Si tatay, ing napalihog nga atong pakuyugon. Naguna pa ko si mong bana sa pagpangandam ila. Ay, mao ba? Nala, sige. Magdali ra ko. Basi ganahan ka mo simba ma. Oo, pero sa syudad na lang una ta kay maglikay lang una ko sa laing gubot. Dili ko gusto anak nga maisyo ko ining lungsura. Kutob sa bahimo, akong ampingan ang atong reputasyon dinhi. Imo buginan si Lolo? Nga adto ta sa syudad manimba? Siyempre sila ang problema. Ay, makikpanimba si Mama Lo. Pero ang iyang gusto adto ta sa syudad. Uy,
Atong labian ang atong simbahan. Di mo maikog. Maglikay lang kuno una si mama sa kahasolo. Ganong siya may mulikay nga, wa mo siya. Handi na siya sa ato manimba, oy. Tanong mo! Humana mo? Maayo! Uy, si Inday. Si Inday! Nana! Jud, tingalig ikaw ang ganhin ni Inday. At tuwaw na dong. Oh, magdungan na lang ta. Humana magin si Ila. Okay, let's go. Uy! Asa mo kito sila? tita. Ay, Maayo kayo ni Aka. Tana, maniba ta. Ha! Basig isugo nas mayor, oy! Ayok lang ana! ay, wala ang mayroon tibok adlaw ay. O glagmet, mga kuan pa mo abot pati mga tulo ka adlaw nga ma-absent siya sa balay. Nga naman. Nanangin ba gato siya kamuadto sa syudad? Human siya trabaho sa munisipyo kay doon na kuno si importanteng atimanon sa syudad. Nya, makapugong de ka. Maumitando ra gyud taong ka. Mas maayo kung wa siya. Kay mag-istorya niya ta. Ha? Unya na. Humana itong panimba, tita. Lingi-lingi both sides. Kung ba'y tao nga maghatag og problema, ma. Sa dili ka pa manaog. Mister, deso ka na og badilin. Kini ako. Wa kay laing angang kadukan karong panahon na. Kung dili ako, o dili ang laing tao. Oh, Tay. Sige na mo. Ano makapahimutang dayo mo nito suot sa simbahan? Oh, kanindot. Ni asa di ay sila. Sila si Bro Primo. Sila ka na. Ang mayor ka! Kung ni amang sabgani siya, akong iyang po. Nga dili lang siya magpabadlong kung iya makita si Tita Madi o si Bro Primo. Aron way iskandalo nga mahitabo. Darl, nag-atubang ka sa bahay sa Ginoo. O gani nag-ampo ko. Aron hapsay lang gid ang ato pagsimba sa Ginoo. Hi! Oh, Hello! hello, tita! Nindot nila kay niya gitang tanan. bro. Oh, dali na mo. Ay, tana ka mo kay magasugod na ang misa. Nalimot ko na. May gisaan ba na ko sa pari? Muadto na una ko sa simbahan. Unsa bang ako mang nalimtan akong gisaan sa pari atong katapusan na mo panagkita. Ako na itong pakikitaan. Darl, sa resort, ah? Oh, that's good. Maayo na. Kay taon-taon lang wata makahanggap og labas ng hangin. Di ba, no? Maugod. Bitaw, okay kayo. Magkumboy lata. Hala! Nga naman ka, tita. Ni alagi kito siya. Ang mayor? Ang mayor! Panakay na yun mo, Primo. Madi, dali. Tara ba? Oh, bitaw. Maayo kay ni amo. Panakay na yun mo, dali. Kaniyot lang, Usting. Kung doon na kayo tuyo ni Lolo, pwede mag-unya na lang, mayor. Naana sa kanang imong pagkasubirbiyo, ha? Sige na mo, bro. Losting. Oh, niya sa day ka? Mayang buntag, mayor! Niya sa day ka! May importante kong tuyo sa pari. Oh. Ito na pala sa kumbento si Father. Wala ka ora ba kuno na? Sige na, ito na kay manlakaw na mi.
Muadol na ko sa inyo ha, Usting. Ikaw na akong pananghiran kay misiri tamang tag-iya sa bahay sa bungtod. Mura mang nakakitag multo. Miskirda man na yun. Mutong nga raw niya ko sa inyo. Sa tanang panahon, abierto ang among puntahan sa mga tao nga dunay bulawalong tuyo, Mayor. Bisan pa gani ang mga tao nga nagplano og dautan. Murag isog na lagi ka ron, Usting. Sige na, tay. Nagpaabot na sila ni mo si Bro Primo ug si Tita Mali. Ayaw sa... Mayor, nasuko ka. Wa ko magkauyon sa tunada ni Usting da. Murag taas na magkakag-ihi ron. Ha? Imo ra nang hunahuna, Dad. Basig, wara kay tog. Og kapoy ka. Mao nga gyatagan nimo laing kahulugan ang gisulti ni Lolo Usting. Naminaw ba ako? Wala ba to'y kaso? Natural naman na nga usahay magkapasumbingay ang tao, di ba? Taas na gisag ihi. Pero, dili to yano lang nga pasumbingay. Nakaigo man tong tao. Oh, kung mo na yung pagtuo nga pangigo, okay, ato na tugutan. Pero kung dili ito para imo, anong mo react man ka? Ayaw ko liko-liko. Kay libaw ko. Ako! Muyang gipuntirya. Aron di mo maglalis. Sige. Mangutan ako, Mayor. O sabay mong gusto. O gusto yun mong ipalutaw nga ikaw ang akong gigo niya itong akong gisulti. Klaro ka ito. Maunaging ni-sister ka dyan nga ikaw akong gitiran at yung linya, ha? Natural! Kay dili ko uplok. How? Wa ko mahimo na. Sige. Alin ako. Ayaw kong talik ni. Kay wapa ko mahuman. Padayon, Lo. Ayaw kong biyay, Leche! Agay. Gusto mo na? Bro, Muambit ka, ha? Mupalit, ha? husto na! Palihog lang! Bro, Lo Usting, lakaw na mo. Ilang buwang! Unsa to yung gingol? Ako buang? Imo lang ikahibong? Matod pas panultihon. Buang ang imong inahan, buang ang imong amahan. Ikaw kay anak man, buang mong tanan. Op! Ila, ayaw pagdool. Sukol ka! Sige! Sukol! Ila! Ila! Tulungan na! Yawa! Sinakta na! Sukol! Dool! Aron mahumanta! Dool! Imo kinapata ng akong asawa! Huwag kang buangon! Ayaw itawan. Kung sa'y gibuhat mo din eh. Misimba. Ay, dali na. Dali na, bakit na napadulong din higpare? Mga salbahis mo. Magdiwas ko yata ninyo. Kalusa, asa napitag unsa oras? Judos to na, ha? Dali na, Victor. Ila, Relax. Tampalong lang to. Wato'y kaso. dili. Charles to na. Gikan tang nanimba pero nagbinastos ta. Bro, tala mo. Si tatay, hain man si tatay Jude. Amot, o kumahibaw. Tinira to ganiya. Pero nganong nawagtang man siya. May, gitawagan ako. Oh, hain naman lang, Mayor. Ito, natay. Gidara ni Inday dito sa kumbinto. May gawas mo na pare. Dili unta ko gusto mo biya kanina. Pero may gitawagan ko nga importanteng tawo. Mao nga, miligo to na ako dito sa layo-layo kay saba mo dinhi kanina. Ya, usa na may... ila, nausa nang naong ni mo. Pidali-dali gigdas maganina. Wara lagi ni kaso. Unsa ra gunan tamparos? Usay Tamparos. Ikaw kay Tamparos? Ni Mayor Victor? Kaya ako man siyang gibunal-bunalan diyang iyang gisukmag si Jude. Unsa? Hay naman siya. Tuan na. Mao nga dali na aron makapadayon na ta sa resort. Dili! Tay, Dili ko mo man. Kamu lang kung gusto mo. Kay ako nga to ng Mayor.
Tay, ayaw na lang. Di Dali na. mahimo. Uy ko. Iya ka kitang paros nga bisag. Kasi, wag yung ka makatilaw gingon anak na ako. Nga, nagpadako na mo. Ha? Dili na. Dili na ni mahimo. Dili ko masugot. Hey, boy. Bro. Hila, dali na mo. Sila na unay dadaan dudong. Sila na dadaan. Pasap. Nala ko sulbalo na problema. Dili mahimo nga yano-yanoho lang niya pasakit ang akong anak. Unsa? Kinsa sige pasakitan? Ikaw, Hila? Giunsa ka man des mayor? Gitamparos dihang yang gidasmagan si daddy o gidabu-dabuhan. Kaya nasuko siya ang gisukmag ko. Kisukmag kasi mong amahan? Ayaw na lang na ninyo baliha. Tara mo. Sige na, tay. Maglakaw na ta. Maglakaw laon na ta, ha? Kaya nagsugod nagbukal ang akong dugo. Tabangi ko ninyo nga makapalayo. Kaya tingalig dunggol lang unya sa tibok lungsod ang balita nga amahan gipatay sa kaugalingon niyang anak. Unsa? Tana. Mamiyata din karon dayon. Ila, dali na. Haid na si Jude. Tuwa sa baybayon. Tuwa ay, siya nang nagyaka sa unahan. Ato lang una na siyang pasagdan. Gubot ang utok ana ron. Pasagdan nato siya nga makapahungaw sa kahuot sa iyang dukhan. Naibaw ko unsa na iyang gibati karon nga sa unang higayon. Nadapatan siya siyang amahan. Baboy. Loob nga Victoria del Toro. Wa na gid siya sa maayong panghuna-huna. Iyag yung giguba ang kalinaw sa atong panghuna-huna gikan tang miatubang sa Ginoo. Ay, giyawaan na gina siyang maayo. Bastos gyud. Atubangan sa bahay sa Dios. Hain man sila si tatay o si Lolo Usting. Tuwara ilawom sa Bagdalisay, Ella. Og si Primo, naasad sa tapad ni Jude. Usa ka maayong amigo si Primo, Tita Madi. Bulahan ka. Gigasahan ka sa Ginoo ug usag gyud kabuutan nga anak. Ay, am-am sa Ginoo sa mga kasakit nga akong naagian, Ella. Human ko biyahe sa iyang amahan. Pero, iyukbo ko sa imong pagkamaayong inahan. Tungod kay sa dihang imong nahibawan. Nga nagsabak ka na sa bunga sa imong pagpakasayop. Huwag ka magpinariya sa ubang inahan. Nga wag gyud hatagi og higayon ang anak nila sa pagpakasa. Aron makakita sa kanindot sa kalibutan. Makatarunganon ba di ay? Nga tungod kay bunga si Primo sa pagpakasa, kinahanglan ako siyang wadon sa kundaan. Siya ang bunga sa akong pagpakasayo. Pero wag ko'y katungod sa pagsilot niya, aron lang ko makabaw sa binuhatan sa iyang amahan. Okay kaayo ka, Tita Mads. Hinaot pa unta. Nga, ingon ana ang ubang mga babae nga nahimong biktima sa gugmang salingkapaw lang. I'm so proud of my son. Bro, ato lang papugnawan ang imong naong. Ayaw na. Okay ra ni. May isa ng tanaw-tanawon sa amin. Handumanan nga gitatak sa buutan akong amahan. Sorry nga mibi ako kanina sa sina tungod kay gili kay gido ako si mama. Kay nagsugod na sa itong imong amahan og padokbil niya. Wa ko makasabot kung usay sa ang nahimo sa akong inahan niya. Nganong iya magyud ning giinitan? Ako na siyang pangutanon, anak. Ako na, bro. Bro, Ako na sa imo hangyo nimo. Nga ihatag na ko ang higayon. Siya lamay nahitabo ni mo. Ngano giguba man ang taon ni mo ang kamalinawon sa tibok palibot sa simbahan? May nalang gani, kay wa gyud mo mapistahis mga himantayon.
Walay nakamatngon tungod kay way laing nakahuna-una sa pagsimba ni atong orasa gawas sa pilalang yun kabuok nga mga devoted yung kaayo nga mga Kristiyano. Pero imong giguba ang pagkabalaan sa dapet atong higayuna kay nangita kagayud og away. Gisapot ko. Siya na may labot sa ubang tao sa imuhang sapot nga sila magyo imuhang gihanukan, imong gimad-akan? Wa ko makauyon sa sinultihan ni Usting. Oh, ngano nakaingon ka man ana nga nahibalo baya yugo nga dili suplado ka nas ni Usteng. Ngaman, laban sa ka? Sila? Tuasad niya ang imong pagbati. Uy! Nung sala na nakito? Naigugma kang Usting? Wah! Lakaw, dito ka niya. Hoy! Ikaw ba? Nakadungog ka sa akong isulti. Og di na komedya katong akong isulti nga mulakaw ka. Ato kanila. Pero magkayo nga tuwa ka mulaban adtong mga kanahan. Sige, pagtipon mong tanan. Han, nausalang ka ba, uy? Ayaw gani padala sa imong sapot, na? Be, istorya taglain, be. Ayaw na kong hasol-hasula. Utro kang plastik. Oh, Tigpakaroon ingnon. Mayos kang mudaha sa imong papel. Kunuhay, di akan ako. Niyan ako ang imong pagbati. Pero di ay, gisud ra ko nimo sa imong laang. Hoy, Victor Redentor. Murag nagapalabi ka na lagi karon og ukab ni anang imong bakba. Nausa lamang ka, oy. Kaugaw na ko di mo guna-una. Maunay tinuod mong gibati rin ako, di ba? Maong biya. Oh, Biyay ko. Mintras tao ka pa sa kong pananaw. Munsalan! Ayaw pabuta nga mahimo kang langaw sa kong pananaw. Kay kung inguna ni ana ang mahitabo, ako na yung bation nga sayon ka lang unya kayong pisaton. Uy. Uy. Kantalita magkakagkatawa. Nabuang ka? Tingaling ikaw. Usa? Dili man ka normal sa akong tanaw, Victor. Ayaw kong inana, ha? Lagi. Ikaw ba? Naunsa ka man, oy. Munigar ka nga nakita naman na sa tanan. Kanago negatibo kaayo kag panghuna-huna, no? Dali ragyog kang makahatag og daotang kahulugan sa isulti nga tinarong sa uban. Lakaw na. Ayaw una. Layas! Inday? Ay, hain pa pagkama. Di ako sa inyo pero wala may tawa. Di ami sa resort. Apas diri, dali. Resort! Ang gagang dako. Gitinuod sad. Mibiya yun. O gidapa ang iyang mga gamit. Ha! Gikontrahan ko ninyong tanan, ha? Sa imong gibuhat, Inday, nagpailalang kung unsa kataphaw ang imong pagkatao. Imo ra gyud kong gidua-duaan kanahana ka. Imo kining tubagon. Ha! Inyo kong gipasakitan. Pues, buon tamong tanan. Hain ka silang dapita. Si Inday, niya pa siya? John! Primo! Luoy ako di mo. Ha? Naglakaw ka naman? Ay, Nga nagubang ka mo pahunong dito sa tungod sa resort. giganahan na ko nga nagalakaw lang. Pawagtang sa kahuot sa dughan ba? Si Daddy, Akong gilayasan. munsa? Laro, oy. Pagtarong ba? Maujud ka na tinuod. Kaysa pagkatinuod lang, tuan ako idiritso sa inyuhang ako ang mga gamit. Tuwa sa inyuhang teres. Ha? Ay, naunsa man ka mo, kumpiyansa man kaayo mo. Oy, abierto ba ang inyuhang gate?
Way makaako sa pagpasipasi ng mga gamit inday, kay tinamod sa tanan si Jude. Labaw pa siya ang amahan. Mga badlungon sa ilang palibot, nahibaw kong muyukbo niya ang tanan. Ay, kung mao ka na, panahon na aron mailisan ang imuhang amahan sa pagkamayor, John. Naibaw ko, anak, tita. Og nahibaw sa tingali ka, nga ikaw ang angayan nga mupuli sa dapit sa imuhang amahan. Ha? Lansa, John. Og ipaniguro nako nimo nga maimo ang kadaugan kay amo kagayong paluyuhan. Maong lansad. Kay kung doon na may angay mangulo na ining lugara, kana mao ikaw, Jude, og dili ang imuhang amahan. Gidapatan ba kaniya, tita? Ay, wala man noon. Ha! Kung nahitabo pa nga iya ka nagibuhat. Oy, nanaog man tuod ko sa iyang panimay, pero ipaniguro na ko nimo nga karong higayuna, magbayad daw ang patay niyang lawas dito sa ihag balay. Kay ako, iya kong dapat-dapatan. Oy, dili na ako na ikatugot, Juday. Nalipay naman ang tako nga murag okay na kaya mo. Pero kalit naman mo kalami. Tungod kay dili mag siya normal, dili na normal ang iyang pangunang-una. Magalisod na yun siyang pugong siyang kagalingon. Labi nagmaabtan siyang na kung problema nga mura dili sayon para niya ang pagsulbad. Ay da, but lamang. Ana dong, basta nakahimo ka og dakong sala sa imong papakabuhi din sa kalibutan, dili ka makalikay. Moabot gid ang panahon nga tulisukon ka sa ibang kutsitsa. Mahimo kang desperado kung huyang karakaayo nga makigbatok sa naningil sa imong tanlag. Pagkainit og dali rang musinta sa gamayng sayop. Og mismo gani sa tarong nga isulti sa tao nga wagin untay bati nga kahulugan. Kusog kaayong mamasangil. Kontra niya hapit ang tanang tao tungod kay para niya ang tanan against niya. Butang nga kung imong pasagdan, musangko ngadto sa imuhang pagka-imposible na yung kayong kinaiya. Nga peligro kayong musangko ngadto sa pagkaliso na gyud sa imuhang tornilyo. Ug maunta kanay gusto na kong tabangon, Jod. Nga ilikay unta ba ang ibang amahan sa dili maayong sitwasyon. Pero ako nasabot nga siyaman ang midumili sa pagpakabuhi gyong tarong para unta ba mabawi ang kangilad sa iyang mga binuhatan. Ang tan-aw niya sa tanan tao pulos mandautan, no? Huna-hunaan lang itong gibuhat dito sa simbahan. Nakalitan yung kaya ko adtos na itabo. Oy, hastas Madam Madilen nga pagkaagyo yun untag batasan, iyapag yung giinitan. Andam bagyapong kumuhatag ni og chance aron niya ma-realize ang iyang sayop. Magpakailom lang una ko. Di lang una na ako sa tandugon. Ako sawayan ang pagpaabot nga kailangan siya naging makamatngon sa iyang mga sayop. Pre, kung saan ba ka diha? Urang laom ka makayog paminsan, pre. Hangtod karon. Nagbukal yun ang akong dugo. Sa ilang gisugilon ako. Bahay na ito nga gubot nga naitabo dito sa simbahan. Pagkanugon, nga wala ko atong higayuna sila nga tubangan sa dihang. Gitamparos kuno sa mayor sila. Heh, iya din nakibuhat. Nakaako siya sa pagdapat sa mong anak. Iyang giyamong sa kalagot ni John. Banyagang dako. Karang akong anak, giyampingan ko na. Ako nang gipakamutya. Unya, yano lang kay pasakitan og laing tawo. Dili ko makatugot, anak pare. Mao nga. Kinahanglan. Nga ako yung matubang ng mayura na. Kay ako to siyang sukton kung nganong iyang nga gibuhat sa ako ang anak. Ayaw na lang, tay. Naadi ka diha? Mao pa may akong pagduol. Oh. Pero naabtan ako ang imong gisulti. Tungod na lang ni Jude, kalimti ang imong tumong. Dili na lang nato dugangan ang kalabad sa uni, Jude, tay. Mahimo ba? Kaluy ang akong bana. Kay wa ginaylaing gilantaw kung dili ang kalinaw. Ato na lang unang pasayloon ang iyang amahan. Pero dili na sa sunod.
Ingon na lang din, pre. Si Jude na rin ato unaw-unaon. Sa pagkakaroon, makalagot man. Pero ato lang unang baliwadon ang gibuhat ni Mayor Victor. Pero sa sunod yang pagpagkasa, pre, akong ipasalig ni mo nga ako mismo ang muutang siya kinabuhi. Shh! Ayaw pagpasabot. Nagisultihan ta ka sa kipanganti ni Lolo nimo. Dili na to babasol ang mga tiguwang sa ilang mga reaksyon sa gibuhat sa mayor. Tungod kay sangko sa langit ba ang ilang pagpangka nato. Nalipay ko nga gihatagan ta nilag pili. Pero ang dili nako ikalipay, kung makahimo silag daotang lakang tungod lang sa ilang paglaban nato. Mao nga ingon ini nga tumbuhaton. Magtinabangay ta sa pagmonitor ni tatay ug ni lolo nimo. Haba, Warag sa kabuang ang amahan sa akong amigo. Hasta iyang asawa, gihin lang. Tarong pa kasi utok. unsaon man nimo sa pag-ingon nga tarong pa siyang utok? Human sa iyang pagpakauaw nga gibuhat dito sa simbahan. Ha? O karon, iya pang giamong ang iyang asawa sa way igong rason? So, di nagyud unta na siya angay palingkuron ug balikan ang iyang posisyon. Correct. Kung giunsa niya sa paghingilin sa Inday sa iyang kinabuhi, ingon sa dumtaana ang mahitabo karong umaabot ng eleksyon. Kinahanglan siya patagmon, aron kadto mga biktima sa iyang kayawanon, maluag ang dughan. Mao nga bakwi ang mga po nga imong giluwatan. Ha? Usa mang punga ang imong gipasabot? Ang dili nimo pagdayon og lansad sa umaabot nga eleksyon. Huy, Kung naluoy kang tinuuray sa atong mga kataglong sudpay, ipadayon ang una mong giplano. Ayaw pagsibog kay dili katalawan. Naani mo nga ako mga pag-ampo. Ipadayon na aron magkapahuwaysad ang mga taong iyang kipasakitan, sukad pagyud sa unang mga adlaw sa paglingkod anang ugangan akong luog. Bye. Kung imong patalinghugan ang akong gihangyo karon, tablarag makabawas ko sa mayor sa iyang pagbinastos nako. Langsad karong umaabot nga eleksyon bay. At bangi ang demonyo. At bangi ng ugangan nako. Kay dili ka na mo pasagdan. maayo ka ha? Ang unsa man. Ma? Oh, ang unsa man. Ma, dili ko gusto nga mahimong bakakon sa akong kaugalingon mismo. Maong please, tabangi ko. Unsaon tabagkas pagtabang kung dili nimo isulti nako ang rason kung nganong angay ta ka nga tabangan. Nakisulti mo ko sa ila ganiha. Sa dito pa ta sa resort. Wala ko magdahong nga ingon adto ang iyang ihiskutan. Ang iyang gihangyo. Unsa ba iyang gihangyo? Nga dili ko na kung magtinalawan. Kinahanglan ko nung akong ipadayon ang akong paglansad. Then go! Kanindot na gyud atong sabot sa unang mga adlaw. Pero kalit kang nibalitok. Kaikog ni Bro Jude ang nag-aghat, ma. Kaikog o nahadlok gid ka ni Victor Redentor. Ha? Kaikog ra gyud unta sa mayor ang hinungdan kung nganong kalit na kong ibakwi ang akong panganti. Ngatbangan gyud nako siya sa maabot nga eleksyon. Pero human siya gibuhat kang ila. Og nimo mismo nga akong inahan. Kalit na ba daw ang maong kaikagma? Gusto na kong hatagad o hustisya ang iyang pagdapat sa suod na kong amiga. Kinsa, giisip na ko nga sama sa akong igsuon. O mula ba sa tanan, sa iyang gibuhat ay magpasakit sa kaugalingon niyang anak. Kang Bro Jude. Kabuutan sa akong amigo. Ang tanang respeto, gihatag ini kang Mayor Victor. Pero tanawag ko sa gibuhat sa iyang amahang kwanggol. Huwag ang tahura ang anak niyang tarong. Maong husto si ila. O husto ka ma. Angay na siyang pulihan siyang katungdanan aron maputol ng iyang gahom.
Jod, Ila, salamat sa inyong pagpasakan ako din sa inyo, ha? Ang ilang, oy, tita. Pagkatarunganon bago di ay, kung amo lang kang pasagdan, human sa paghingilin sa kong amahan mo. Pagkawasay ko puangon, no? Kung ako pa nabaliwan doon, nga naibaw man ko. Kawa kay nahimong sa. Salamat, Jod. Pero, Oh, masa man ang pero? kuan unta? Nagaplano ako nga mohangyo ni Madam Madeline. Para sa unsa man? Mo-apply unta ko niya pagkakatabang. Unsa to imong giingon, Inday? Mo apply ka pagkakatabang? Ay, oo, ako. Para doon ako income ba? Ma-apply ko pagkakatabang. Ako na lang goy magabuhi sa akong kagalingon, God. Yan mo di ako. Dili ko makabuhi nimo. Ay, dong. Dinhi ka o ba namo? Ay. Napakyas magud ako in town sa akong tinguha sa pagtabang unta si mong amahan. Para siya magasubay sa dalan nga matarong. Dili na nimo sa. Maong ay hasula ang imong kaugalingon. Okay? Yabang ka, Inday. Imo gyud kong gitudluan aron mabalik ang akong kalagot nimong kuanggula ka. Sa imong gibuhat nga pagkanaog nining akong kaugalingon, dili kinagil makapaabot nga ako kapangdawaton kung pananglit. Makahuna-huna ka man sa pagbalik dinhi tungod kay isipon ta na ka nga hingpit akong kaaway nga anganigid na akong likayan. Uy. Unsay toyo? Ay, nangumusta lamang ako. Kay gusto akong may balo kung nalingaw karabas imong kaugalingon sa imong pag-inusara diya karon. Jalan man ka. Makatulog ka ra ba gihapon nga magahayang? Kay nga no, kinasa ka mang nawagtang sa akong kinabuhi aron di ko makatulog nga maghayang, ha? Si kinsa ka bang akong kawilihan? Usa na ining mga adlawa. Matubag ra ang ibuhag pangutana. May angay pa day kong mahibawan? Ayaw kong tumagang katawa, pakan! Si kinsa ka man di ay, ha? Usa sa imong nautangan. Oh, unsa? Uy! Kadaligong nituyok ka na imong utok nga ako kang gihinginlan, ha? Tungod kay dalira kayong naputol ang kataas sa imong lupad. Sa imong mga damgo nga magpabilin kayong asawa ni Victor Redentor. Ang gamhanan nining napita. Ha! Musamot ka na unya kayabag ug magdagandagan ka na unya sa daan kay nabuang. Inig-file niya na akong annulment. Nakasabot kag unsay annulment, ha? Akong ipaputol ang imong katungod isip akong asawa. Pangayon akong hingpit na kong kagawasan tungkol kay wa ko magkinahanglan o asawa nga kaliwat o mga uyamot. Kataas sa imong is. Kung ako kahay mabuang. Kay nga no, nakasiguro ka? Ha? O di nga ba ikaw ang makauna-una sa paghikog tungod kay ingnon ka? Nga bisag syalan pa'y mahitabo sa kalibutan bisag pagmabali ang kalibutan. Dili gid ko musugot og mo pirma. Di ko mo pirma og annulment. Wa ko'y gusto nga dili matuman. Aw kun ikay pasultiho. Hoy, mananap! Oh. Ayaw kabuta ang langit. Ay, wala ako mga ambisyon sa pagkapun sa langit. Kaya nahibalo ako nga imposible yung ka ng buhaton. Hostisya ang akong gikinahanglan. Unsa? Hostisya lang. Hoy, amaw! Paminaw! Ako na yun na, Mau. Hello? Hoy! Hello! Hello! Pah! Bisit!
Ang turping dako. Gi-off na yun ang iyong cellphone. Gikalingawan sad kus kanahang dako ay. Ha! Hain karong mahimutang ang pakan nga dako. Bantay ka lang ug ako kang makitaan. Mudayo na siya dahil kaglansan sa maabot ng eleksyon, primo. Olo. Sige, kumbate. Ha? Kung sa unang higayon nga akong nibawaan ng imong plano, gibugnaw ta ka aron paglikay sa kagubot. Pero karon, dasigod ta ka nga ipadayo ng imong naunaan. Ayaw pagtinarawan. Kumpate para sa kaayuhan sa tanan. Tungod kay ako narantawan sa unahan, nga kung mailisan si Mayor Victor, magmalipayon ang tanang katawhan ni Lusura. Salamat sa pagsalig, Lo. Himuon ko ng inspirasyon na ang imong pagdasig na ko karon. O siya may pong ni John. Wa pa siya may bahaw sa nakabot na kong desisyon. Ambog na sad ka, kung may ideya na ba kaha si Jude, bahin ang butanga. Kay kami naman si ila ang nagkasulti, may tungod ana. Pero ako sa katubangon og istoryahon, Lo. Salamat. Ha? Wala akong gipaabot nga makamatngon ka nagdakong sayop ang imong pagsibog. Sakit mangunaw-naon. Doon ka nahibaw magikugon sa bation sa akong amahan kung iyang may bawaan. Pero ayog itugot nga mabugnaw ka sa imong tumong. Sa mahimo niyang reaksyon sa akong amahan, bro. Ato ba nga ang hakit tungod kay nahibaw ko nga angayan ka sa maong dapit. Asdang, ayaw kadlok. No, Mayor. Pulokaw niyang tanan mo mga kauban. Kaya kung ihatag nila ang ilang kikinahanglan nga bahin, hustog yung bahin. Amami sila kulot. Tungod kay ako silang kikinahanglan karon nga nagkaduol na ang eleksyon. Kulot, anong katawam ka? Kahit na patuon tumatawahan na, Mayor, eh. Maglisod ako sa magpasabot nila. Pues, ako'y pasabot. Makikita lagi ko. Kay human ako sila mahatagi sa ilang kikinahanglan, doon ako'y laing tuyo. Sorry kayo, Mayor, ha? Pero ilagi kong gidaygan nga, bisag unsa pa ko limitabo. Di nagyod ko na sila mong pasilong sa imong gahom. Tunog kay, di ka ko na makamaong mo barog sa imong mga puong. Usa! Ano? Ha? Kadako na ko nila ko. Unsa ba ilang gisaligan? Gusto silang mutilaw sa akong gahom? Imo ko lang kaawawan. Kung sipet ka sa mga lakang Mayor, andam ko lang isuka yung mga binuhatan. Unsa? Mga ihatag lang ron ako ang imong kuwang. Para ko na yung tono nila rito, Mayor. Aron period ang istorya. Oh, akong ihatag mo karon na yun. Pero ingat tong mga animal, ha? Nga pataguas lang daan. Kay ako sa pabayron sa ilang pagkatraidor. Huwag ko man kinahanglang mga tao nga magkaguba sa akong mga plano. Magkita ta. Aron ihatag ako yung kwarta para adtong mga silipinte. Sorry ha. For what? Nagbuot-buot man ko. Ha? Ugon siya? Giinit na ko si Primo og maayo para mahagit yun sa paglansad. At bang sa imong amahan. Walay kaso. Angay pagkanay ko magpasalamat nga imo nang gibuhat. Kay para nako deserving si Primo para anang posisyon na. Unsa kay mahimong reaksyon ni Daddy kung mahinayon yun na, no? Siguro gid kay ko nga dili siya mahunong og kakak kay matandog man gid ang iyang garbo. Na, may lag-iya ra ni katawan. Ug dili pa sakitan. Katawan?
Oh, okay lang. Kay lahi na baya si Primo karon. Pero pasakitan, that's another story. Kay kutob sa kumahimo, dili ginako sa tugutan nga mubuhat ana sa tao nga akong katambayayong kanunay sa pagbuhat o mga maayong buhat. Labaw sa tanan, sa tao nga giilanan ako igsoon. Sa ato pa, ato siya suportahan. Kutob sa akong maabot. Oh, Oo. Inday! Tita! Day! Day! Tita! Tita! Giurom ka mag-ugtong dako. Ay, nakatulog pa niya ako. Nagigda din na si Supa. Ganang, awa ka man magpahimutang og tarong dito sa kwarto. Nagilingkod ang magudod sa ako. Kadiyot gini ha. Unya mo na ko gibati og duka. Maumigda na lamang ako. Kadiyot, kay mo akong tubig. Ayaw na. Ako na. Muinom na ako karong taod. Nagdamgo kag milad no. Oo. Tay sa. Muinom sa ako. Lingko lang diha. Kaya ako na rin mukuhag tubig. Ay, ako ra lagi. Haris ako. Usay na damkuhan na to niya. Nakita na ko iyang kadlok. Ngano ka? Jud, Ila. Maatos ako sa ako kwarto ha. Malahos na lamang ako. Sige. Istoryahin niya siya. Tingalig doon lagi nahitabo dito sa bahay sa uwa pa na siya mulayas. Pangutan siya kay gusto ko may baw. Akong ariun. Pasilo ako ninyo. Pasilo ako nga wala na kumatuman ang akong ipanaad. Mo tingal hinungdan nga inyo akong ipahinumduman. Day, pwede ko musod? Dali, Dayla. Tug-ani ko sa tinuod, Inday. Giun sa magig ka ni Daddy. Ay, wala. Wala man. Gawas lang nga iya radyo kong hihinlan. Tinuod ka? Tingano di ay. Nagduda lang si Jude. Nga may gibuhat nga dili maayo si Daddy diha nimo. Maong napugos ka sa paglayas. Mao ka na'y dili gyud nako ikatugot. Ako bitaw mong giingnan. Nga kung nahitabo pa nga iya akong gipasakitan, napatay sa siya nga akong biyaan. Wala kay plano nga mabalik dito. Hugot to nagpasidaan ako. Nagimuhag ugangan. Nga dili na siya gusto nga mapakita pa ko dito. Mao nakahukom ko nga ako na lang yun siya tumanan. Pero karon nausap na sa bangakong hunang-huna. Ha? Palabyon lamang na ako ang pinakaadlaw. Ug ako siyang balikan. Nindot kaayo ang kabuntagon, Ronda. Oh, yes. Hapsi kayo langit. Mm. Wag giti may lahan na doon ay umaabot ng pati panahon. Breast walking tanak. Okay. Ganahan ko aron da. Si Lolo, ato pa ba? Ay, nanay, nagdoong na nga ni. Oo. Pero buyang niya akong Lolo. Abtik pagkitaon nga ayo. Ay, workaholic man sad kaayo. Waman maanad nga magyaka lang. Kalipay manggid niyang maglihok, niya maglakaw-lakaw. Maong kaluoy sa Ginoo abtik pagkidin taon. Kung nagmaglakaw mo na, ay pwede gibilin ha. Adik yan. Mangta na, manlugsong ta. Atong suruyon ang tibok lungsod kung mahimo para ma-enjoy ta ini sayo sa buntag ug panington ta. O, tana-tana mo. Ato nga pitol sa siyang boy. Jod og ila aron lingaw. Sige pa. Oy. Pagkaswerte na ko ng buntaga. Mayong buntag. Kinsa ingon mo?
Uy, Sakay! unsa? Wa ka makadungo? Mingon kong sakay. Si Madini na imo pasakit. Oo! Kay doon na may husayon. O kung sa pamiangay yung usayon. Wa kay labot! Ako'y manginabot. Unsa imong gisulti kung goya ka? Bisag unsaon, atrebido kay gyud mura kang sikinsa. Ingrato kang dako. Human pa ka himo ang tao, mao na imong ibaos pa ko. Magyaga-yaga ka. Correction, Mayor. Dako kayo sa'yo pang termino nga imong gigamit. Kay wa gyud ko mahinumdum nga nakahimo ko sa pagyaga-yaga nimo. Gitahod ta ka labaw pa sa akong gidakon. Sa pagangan nga ikaw ang amahan ni lungsura. Ug usa pa, wa gyud ko malimot. Ug dili mahitabo nga akong kalimtan nga nakautang ko kabubuton diha nimo. Kon mao na, ala, padaplin. Padaplin! O ikaw, sakay, nakasabot ka? Buhi iko, demonyo! Ayaw kong supak-supak ka! Usa pa, Mayor. Kung makailan na yun unya, katisya ko. Wow! Ikaw rong nagsulti, usting? Kamao na di kang mupagahi sa imong tingog? Tana ka mo! What? Kuidaw! Ato ra giding klarohon, Mayor. Unsa pa'y among sa nimo, ha? Nga imo manggiginitan, ha? Ato ko na istoryahon, bi. Ayaw mo iparehas ang uban nga imo lang dahil sige-sigingon. Kay dili mi batang wibuot. Dahil gimig usay among atraso aron sa among magpapangayo og pasaylo. Ayaw pangharas. Ah! Ayaw na pala ang istorya! Kung dili ka gustong pagkan-unti kang bala, ha? Suwaye! Kung dili ka gustong maputol karon dayon ang akong respeto nimo, Mayor. Pag-away lalaki, batok lalaki. Ano? Dong, Pasagdi ko ninyo. Kiday agud mada aron dungagan pa na ako pasensya. Ay! Mau ba? Kambugiro ko diay nimo. Ikaduha ako nimo, Mayor. Buang ka? Imig ang kilugit nga kong pailo ba? Ha? Isug-isugan ko nimo? Migawas ang imong paghambugiro. Tanaw na to ang imong arte. Ayaw! Ayaw gyud ka sayo, ha? Mubuto na! Ayaw nang ipunting ni Primo! Ipalayok na! Wa na ko makauyon sa dila ini tawhana. Ingrato ning dako. Wa tamang gani ka panil nga sa akong paghatag nimo hustong edukasyon. Unya, bayran ko nimo yaga-yaga. May pagutangon ta kasari. Sige, pumunta na. Ayaw! Ayaw! Ayaw ko kagita no. Ayaw ko kagita. Mintras wa pa ko malimot. Pahawa karon dayon sa mga tumangan. Kay kung dili, utangon ta gyud kasari. Pakikiaway na ako, laki ba ako laki? Ilong mo na! Una! Yan o ragi kayo ni mo pagpatayog tao, no? Ang binagong armas! Dili! Kasuko kung gusto ka masuko! I don't care! Kung wa pa matapi ni John ang imong kamot, kung naiko pa si Primo sa pagbuto sa imong armas, di ka pagkatugon sa Ginoo. Mayabag ka sa iyang pagtulisok ni mo tungod kay kaugalingon ni mong anak ang imo untang mapatay! Unsa ka lang imong sulti? imong anak si Primo. Primo! Primo! Bro! Primo! Asa matupayo na ko ako. Ano? Kamuta? Unsa kini? Unsa ni? Asa ba ka siya paingon? Kakalit ba niya nawa sa paglikod niya dapita? Primo! Primo! Wa siya, tita. Pero biliko to siya diha ganina, paingon din eh. Bao lagi. Pero sorry. Ngawagin ako sa mabti. Tabagi ko sa pagpagita sa imong igsoon, Jude. Usa man ang istorya, tita? Tay, Dili ko gusto nga mabutangan uhugaw ang imong huna-huna bahin sa kong anak. Mahimong sukto nimo ang imong amahan kung unsa ka tinuod unya ining akong iyak nimo. ako na tay. Ako na.
Mutuubag sa dili si Jude sa iya unyang mahibawan. Kung ako man gani ang nahog nga nanapaw sa dapit sa iyang inahan sa kasing-kasing sa iyang amahan. Mao na'y wag yun ako mahibaw eh. Tungod kay ato kay kayo na nga nakabatod mig relasyon si Victor. Ang ako rang nahibawan nga mahal kong tinuuray ni Victor. Nakalitan na lang ko sa niyang kalit siya wa naging magpakita na ako. Human niya mahibaw nga nagsabak ko sa among anak. But I swear, siya ang amahan ni Primo. Si Victor og wa nagilain. Tungod kay siya ang unang lalaki sa akong kinabuhi nga nakatunan gyud nako sa pagmahal. Ako nga naglaom o bisalig sa kabuutan sa akong anak. Grabe nga pagkalusno sa dihang nadawat nako gikan ni Madi ang malita nga mahimo na siya kinahan. Gusto kong maningil si mong amahan kinsa mao'y nakaingon sa iyang kahimtang. Pero asa, o si kinsa may ako pangitaon nga wa naman siya sa boarding house na iyang gipuyan. Gawas pa, usa na yun kay gayon ka nakaatubang na ako ang imong amahan sa ilang panahon. O ako pang nailhan nga usa na ka-classmate ni Madeline. O ang bugto na kupla na yun ni Madeline nga lumanan si mong amahan, maura ang usa ka ni Tiago. Sa ako kaguol sa nahitabo nga naundang ko sa akong pag-eskwela. Ug sawa na gyud pagpakita sa imong amahan. Milayas ko. Paglabay sa usa ka buwan gikan kong gipakataw si Primo. Mauday. Jude, Mauday nga sa una ka palang pagkakita ni Primo. Gaan na kay nga akong buot niya. Ug mingawon ko kung dili na ko siya makita. Sa una palang higayon sa among panagkaila. Duol na kay siya sa akong kasing-kasing. Labi na kay ako sa nakita ang iyang kabuutan. Hain naman karoon pa igol. ako sa pagkitaon. Pagtinabangay ta. Nahibaw ko. Nagubutro na panghuna-huna sa akong manghod tungod sa inahibawan. Nahibaw ko. Maglisod siya sa pagdawat gumikan sa daghang bugat nga rason. Maong ato siyang sabton. Kung ato mapitaon si Primo, tara mo, hindi siya mahimong magkapalayo. Katigaling ko siya masuod sa uwan itong mata. Asa magkadato siya panghitaan, ay. Nganong ni amang ko din nga ako mo tong plano ganina nga maong pag-adto sa syudad. Pero nganong ni amang ko din musang ko. Wa ko makasabot sa akong nadungog gikan ni Madeline ug sa iyang amahan. Mula tog bomba nga bibuto sa akong atubangan. Wa ko makasabot sa akong gibati. Nga hasta gani hinuon sa akong pag-drive. Mura kong wa sa akong kagalingon. Wa man tingali dautan. Kun musud ko diha sa simbahan. Dautan na kong wa makabalik sa pagtunob din Human atong nahitabo nga kagubot. Pero wa man tingali dautan. Kun musud ko dihag balik. Wa man tingali mo abog na ako. Akong suwayan. Kung tinuod ba ang ilang giingon, nga dako o ikatabang sa kangit-ngitan ni mong huna-huna ang naa diha. Musud ko dihag balik. Suot sa taas ka panahon. Akong gipangandoy nga unta. Akong makita ug makaila ang tao nga gihimong instrumento sa Ginoo. Aron ako makita ang kanindot sa kalibutan.
O kasing na kong gisaan sa akong kagalingon na kung ako man siyang mailhan, ako din siyang hangpon. Gaksun o hugot kaayo. O pasalamatan siya paghatag na ako o higayon nga may mong kabahin siya kinabuhi o sa akong inahan. Akong gisaad sa akong kagalingon nga bisan pa siya pagtalikod na ako o sa akong inahan. Dili gid siya makapaabot nga ako siyang dumtan. Kundi ako yung sabton tungod kitao lang siya o ulipon sa sayo. Pero nganong ingon mo na ang reaksyon sa diyang nadungog na ako ang kabatuuran, Lord. Mga higala, at ang iyan naghinapos ng sumpay ng atong sugilanon nga naguluhan, Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Upo sa direksyon, Jennifer Dato Miniusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.